Political Science students sa Cebu Normal University mireklamo kay wa hatagi og grado sa ilang magtutudlo. Deputy Director for Operations sa PRO7 mipahimangno sa mga lower units nga di gyud maghimuhimog ebidensya aron lang makaabot sa kota. HPG7 midinay nga di drama ang nahitabo ambush kagahapon human midungan ang insidente sa pagkiha sa ilang mga kauban nga gipasangin lang mao'y mi-ambush kang Attorney Noel Archibal ug mga kauban. Lalaking nagkuha siyang igsuon sa eskwelahan mao na hinuoy na bunog diyang iyang giuwang ang mga nangulata sa iyang igagaw. Kapatid Andrea Patenya mihakot og pasidungog sa ikatulong tuig sa Cebu Media Excellence Award. Mayang hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Biyernes bisa 26 sa buwan sa Setyembre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungog sa Mocasa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gipaibaw sa Department of Labor and Employment nga mas daghan gihapong patigayon ang misunod sa labor laws and policies dinhi sa Region 7. Makita kini sa mga mitambong sa ilang gipahigayong industry-wide joint assessment. Ryan Sorote, Suginlimi. Naghuot ang mga buot magpa-assess sa DOLE 7 kay daghan kaayong nanambong sa ilang gipahigayong industry-wide joint assessment nga miabot og dulan 400 ka mataw gikan sa Bohol, Sugbo, Siquijor ug Negros Oriental. Matong DOLE 7 Assistant Regional Director Jose Gonzales nga nagkaminos na mga patigayon nga wa misnod sa ilang mga lagda ingon man sa labor laws. Gani, nisaka na ang ilang mga settlement cases sa milabay nga mabuwan tungod sa mga bagong pamaagi sa buhatan. Ato na siyang ginatagaan gyapon higayon nga maka-comply kay daghan magrason nga dili sila ka-comply. One is that unaware sila no atong gisulti ni director, and so far kung mabisitahan na to naibalan nila nga moday nang ato ang suhulan mo comply na sila. Gipo na nasab sa DOLE ang ilang mga labor law compliance officers nga miabot na og kapin 1,000 aron ilang mapadali ang pag-certify sa mga industriya sa Central Visayas. Kasamtangang miabot na og kapin 2,000 ka mga kumpanya ang ilang nga certify sukad niadtong buwan sa Enero. Target nila nga makaabot ang 5,000 nga mabisita ug ma-assess nga mga industriya sa di pa mahuman ang 2014. Wa pay labot ini ang mga gagmay nga mapatigayon. Awhag sa Labor Department nga mudangop sa ilang buhatan ang mga trabahante, higayon nga doon nga sila problema sa ilang gitrabahoan. Mas maayog mas paspas kini kung maghuwat pa sila nga mobisita ang DOLE, hilabi na kay di gyud nila maato og bisita ang tanan sudlang sa usa ka tuig. Ato nang ginainganyo nga makipag-istorya sila sa ilang employer ato settle ng ilang mga possible concern, no? Og dili pod sila paminawon, then they can report that to our office and we will visit the company. Bahad sa DOLE nga di sila magpanuko og pahamtang og silot kung padayong musupak sa labor laws ang mga patigayon nga mo'y nagpalisod sa kahimtang sa mga trabahante sa rehiyon. Gipasigar usab sa Bureau of Working Conditions nga miabot og 70 ngadto sa 75% ang compliance rate sa mga patigayon hilabi na sa mga sweldo, benepisyo ug working conditions sa mga workplace tibuok nasod. Usually nagkakaroon ng variation sa compliance kasi merong mga regions na yearly nagde-declare ng minimum wage. Maybe some companies are not yet informed of the minimum wage. Pag nahagip po ng ating assessment or inspection, doon nagkakaroon siguro ng variation. Ryan Sorote, News 5. Third year political science students sa usa ka universidad sa Sugbo nagpalaban kay wa sila tagi og grado sa ilang profesor kay duna kunoy kasuko kanila. King Perez, Suginlimi. Midangop sa mga tigbalita kining 30 ka third-year political science students sa Cebu Normal University alang sa kasulbaran sa ilang giatubang nga suliran. Ilang reklamo mga wa pa nila madawat ang ilang grado sa subject nga international relations ubos sa klase ni Dr. Gary Lapiz. Niadtong Abril 2 ning tuiga, mi-require sa maong mga tinun-an ang magtutudlo nga magmugna og thesis kay kinahanglan mo gamit og graduate school format din kinahanglan kini nilang humanunsod sa siyam ka adlaw. Wa mi uyon ng mga tinun-an kay matud pa na human na ang ilang final exam dihang gimando sa magtutudlo ang maong requirement. Ang kuano kad sir kay 1 week ra ang deadline niya
isulting graduate school thesis na wa pa may kaagi og research nga subject man ang among contention kay nganong mo kuha mi graduate school thesis na man naman mi og final exam. Gipasabot sa mga tinun-an nga panimaos ang gibuhat sa magtutudlo ngadto kanila kay nagkabangi sila human gipahinumduman sa usa sa mga estudyante nga nalimot ang magtutudlo sa gisaad nga coverage alang sa final examination. Giangkon sa mga estudyante nga dakong epekto ang nahatag sa maong suliran silang pagtungha labi na kadtong dunay scholarship. Kinahanglan nga maresolba sa mga tinun-an ang no grade nga marka sa ilang mga records sud sa usa ka tuig human gihatag ang grado. Kani sir, ang uban kay mawad ang scholarship o ganang almost half of the class sir kay kanang running for honors baya mo na maapektuhan sa sila sir ba na grabe na kay ilang psychological kan torture gani tungod ani. 5 na kabuan ang milabay sukad gireklamo ang maong professor apan wa pa mahatag ang mga grado sa mga apektadong political science students sa Cebu Normal University. Tungod kay way gihimong formal nga investigasyon ng administrasyon, matud pa sa mga tinun-an nga way giatubang nga disciplinary action ang maong professor. Actually, there were many processes, that happened. I mean, that were measures that were undertaken. Giangkon sa Vice President for Academic Affairs nga way gihimong formal nga investigasyon sa maong suliran sa mga tinun-an. Igo lang sila sa paghusay niini. Apan pakya sa mga gipahigayong managlahing dialog sukad sa maong hitabo. Gani matud pa sa mga tinun-an nga wa may atubang sa mga gihimong dialog si Dr. Lapis. Apan matud ni Dr. Isok pipila ka higayon na niyang nahinabi si Dr. Lapis kinsa nagtinguhang sulbaron ang suliran. Misugyot si Isok ang Lapis nga academic paper na lang ang i-require inay thesis. Apan wa miuyo ng mga tinun-an sa maong sugyot. Naingon ko, di gyud na nimo mabakit. Simplify it. Make it very easy for the students to comply with. Yeah, marag to think ba, nga lang muhatag man ka og requirements, sir, nga if imo dyan motibo, kay ganahan ka maka-learn me, ganahan ka nga mo-comply me for our grades, you should have not given it on the last day. Nahatag ka kagtarong ana, during the term due, during the second sem, not on the last day. That's why kami, dili mi ganahan mo-comply, kay murag, amo giluwa, amo ang prinsipyo para lang humita ng isa ka foolishness of a teacher, and we don't think that's really good. Gumikan niini nagpadaog laing memo gani na hinabi sa Vice Presidente ang magtutudlo paghangyo nga ihatag na ang mga grado sa mga tinun-an. Apan pakyas gihapon ang negosasyon kay nahimong depensa ni Dr. Lapis nga duna siya academic freedom sa pagduma sa iyang mga tinun-an. Sa ako lang tanaw ha, ang professor is so steadfast sa iyang intent nga not even a court battle could stop him. Unya, on the exercise of academic freedom, ang teacher mo po gyud na iyang gikling. This is my freedom, ana. Academic freedom, naingon ko, but you cannot abuse it. Nag-abot ang pipila ka mga tinunan og si Dr. Isok samtang gihinabi sa mga tigbalita ang Vice Presidente. Sugyot ni ini nga musangat na og formal nga reklamo batok sa magtutudlo aron masusi kung panimaos ang gibuhat ni Lapis ngadto sa mga tinunan. Apan matud pa sa mga tinunan nga ni adtong Abril pa sila may pasaka og reklamo sud sa tunghaan. Batok ang Dr. Lapis og gipahibaw lang sila nga kinahanglan og notaryo sa abogado ang ilang reklamo ni adtong Agosto lang. Kay hangtod karon wa pay grado ang mga apektadong tinunan mi pasalig ang Vice President on Academic Affairs nga hinabion niya ang presidente sa universidad sa hingpit nga pagsulbad sa suliran. Klaro na kayo na sayop ka pero wala di disciplinary action. Pwede man sir kanang kung naplan dyan di disciplinary action si sir kay pwede man mo pass ang academic paper pero nakita am dyan na mo sir god nga why kung mo pass mi waji buhaton ng university igahuman ana. Mibi ang gireklamong magtutudlo gawa sa CNU sakay sayang sakyanan dihang gisuwayan nga mahinabi sa mga tigbalita. King Perez, News 5. Buot ipatangtang sa Cebu City Hall ang gibutang nga riprap sa DPWH Cebu City District sa sapa sa may Barangay Labangon kay giingong milapas ni sa 3-meter easement zone. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Ipatangtang sa Cebu City Reduction of Danger Zone ang gihimong riprap sa sapa sa Department of Public Works and Highways sa may 3 de Abril, Barangay Labangon. Human sila makadawat og reklamo kalabot sa gihimo sa DPWH sa maong dapit. Mato ni Red's Head Attorney Joey De Luz nga nagriprap ang DPWH imbis ipatuman ang 3-meter easement zone, mas milabaw na hinuon kini ug migamay ang sapa sa lugar. Like to know also if na ba ni consultation before this project was implemented, was even unsa ni
was there a consultation with the local government unit in Cebu City? Kay mo na requirement under the local government code, no? Sa atong laws na Nagpatawag dayon og meeting si Dalu sa DPWH Cebu City District aron sulbaron ang problema. Wa mo supak ang mulupyo sa dapit sa plano sa REDS. Apan kung sila'y pabuton, mas maayo kunong di na lang gubon ang riprap. the length of the bridge should also equals the width of the river, di ba? So, mo itong gusto mahitabo dia dili kay Di ang nagi sa among gi sub sa among plano ni 5 meters ang buka sa palyod ang among gituman ang kuan. Ako ni gadjasan ako ni gimog sa escapin para sa pamdakupon. Kini siya kay ang kuan sa atong kuan sa plano mo 5 meters man. Ako lang gi kuan para wa reklamo ba ang tiga kuan. Sayo ba? Si Cebu City District OIC Chief Maintenance Gomer Castillo may ingon nga mupahigayon sila og investigasyon sa mong reklamo. Ang foreman sa proyekto nga si Harold Fernandez may ingon nga nagpaabot ra siya sa mando siyang labaw apan iyang gibarugan nga ang ilang gihimong pagbutang og riprap anaa sa insaktong base sa tinguha sa proyekto. Ato kung ipabakbak, ipa-demolish kita na to kay isa violation sa kuhan sa waterways na to. Kapag ko makakonfirma naman kay papagay ko ka-personal og tanaw sa site. So, based lang to sa report ni Atty. Dalos na nawag na ulan niya. Amot lang kung uban ko, ako'y pamuto. Alay, daanan ka na. Huwag patang-tang, wami mahimo kay gobyerno ko na. Leslie Caminade Vistil, News 5. Subling ni pahimangno ang sitom sa mga drivers nga di pasagdan ang bisan gamay nilang violation kay daginuton gyud nila kini. Gihimong ehemplo ni Sitom Head Attorney Rafael Yap nga migawa sa desisyon sa Municipal Trial Court Branch 5 ang usa ka Jesus Sindo Cabaron gihukmang mabilanggo sud sa unom ka buwan tungod sa traffic violation niini. Gihulagway ni Yap nga usa kini kapag tulunan ngadto sa ubang driver nga magpalingalinga lang sa ilang mga violation nga nahimo. Nasayran nga dunay kapin sa 50 ka bench warrant ang milusot batok sa mga driver nga dunay traffic violations. This is a welcome development sa amo sa Sitom because hopefully the drivers will understand and the pedestrians and motorists sa private vehicles will understand that we at Sitom are very serious with filing cases and pursuing the law as far as it can go in so far as prosecuting violations of traffic ordinances are concerned. Nalandig sa Tambalanan ang tulo ka lalaki nga nagsakay og motorsiklo ganihang kadlawon dihang mibangga sa multicab. Ray Pasaporte, Sugindimi. Nangaangol kining tulo ka mga lalaki human mga lagpot sa ilang gisakyang motorsiklo. Dihang mibangga sila sa kilid sa multicab ganihang alauna pasado sa kadlawon. Dinhi sa Dan Iscario Corner, Villalon Drive sa Barangay Capitol Site. Gitabang ang mga biktima sa mga sakop sa Irof. Diin gihatagan silag first aid. Tungod sa kakusog sa impak, ang ilang gisakyang motorsiklo natangtang ang tambutso niini. Sa duhangan ni angkas sa motorsiklo, mao si Richard Amaminsi, taga Plaza Housing, kinsa nakaangkon og samad sa iyang duha ka tuhod ug wang kilay. Iyang giila ang duha niya ka mga kauban nga silang Eugene Pidiri og Jipel Dikdikan nga mao'y nagdrive sa motorsiklo. Pasog. Ha? Pasog. Susog? Asa mo gikan? Plaza. Plaza Housing? Padung mo? Kulon. Matod sa driver sa multicab nga si Andres Sanoria, taga Barangay Adlaon, nga paingon sila mo pauli gikan sa Minglanilla ug sa iyang pagliko kalit lang mipaka ang kilid sa iyang multicab. Akong kaninang bayaw ba niya? Bana sa akong manghod. Isa ari lata agi brad diri sa kaning lusot sudlon ba. Watong diha mi nya. Tipo kalib paka ako luyo. Wa nyo ko kabantay kaya wa bisugda motor. Nasayran nga sa tulo ka mga biktima, usara ang nagsulob og helmet. Matud sa nakakita sa hitabo, kusog ang dagan sa motorsiklo diin ang usa sa mga angkas nagbitbit og botilya sa beer. Ray Pasaporte,
News 5. Gitambagan sa Real Estate Division sa Kapitolyo ang miangkon nga tag-iya sa yuta sa may Santa Fe Airstrip sa pagpa-survey sa mga utlanan sa iyang giangkon nga yuta. Ang mi-claim nga tag-iya miadto sa Kapitolyo aron pagpakita sa mga dokumento nga iyang gihuptan. Ryan Sorote, Suginlimi. May bisita sa buhatan sa real estate properties sa Lalawigan sa Sugbo ang nagpailang tag-iya sa giabangang luna sa British National nga si Christopher Paul Alexander sa may Santa Fe Airstrip. Si Maria Masagonda may dangop sa Kapitolyo aron sulbaro ng problema. Matod sa real estate in charge sa Kapitolyo Paul Entera nga iyang gitambagan si Masagonda nga ipa-survey ang iyang luna. Matod ni Entera, si Masagonda mi pasalig nga moher og geodetic engineer nga motino sa utlanan sa iyang giangkong nga luna. Kung matakay ba og nung tinuod magigdama na suod ba, nagawas ba, ang determine gid kung ang point o ang lote nga iyang gi-locate naabagin na niya ang geodetic engineer ang maka-resolve na. Ang yuta nga giangkon ni Masagonda giabangan sa usa ka British national nga si Christopher Paul Alexander. Gipahunong ni Santa Fe Mayor Jose Asgana ang pagpakural sa British National sa maong luna sa pagtuo nga iya sa Kapitolyo ang yuta nga gikural sa Langyaw. Ang yuta nga nahimutang sa Santa Fe Airstrip gipalit sa Kapitolyo panahon sa pamunuan ni Governor Dito Osmeña. Ang tibok airstrip ang nahimutang sa 23 ka hektarya nga napalit gikan sa 41 ka mga landowners sa kantidad nga 150 matag square meter. Kahaman og palit gi-inspection sa kaap. Pag-inspection sa kaap, di man possible. Dili ni possible yun. Di pa possible. Kuan man, walog man, urag na nabali ba? Man nagilihis mo na siya. Mao day. Naay plan A, naay plan B. Ang biton nga si Alexander gipasakaan ni Santa Fe Mayor Jose Esgana og sumbong nga usurpation of real property, malicious mischief og direct assault in person of authority. Nakapiyansa si Alexander og gihikay niya ang sumbalik nga sumbong batok sa mayor og mga pulis. Ryan Sorote, News 5. Ipahigayon karong buwan sa Oktubre ang Korean Festival diin magpakita kini sa nagkalain-laing kalihukan sa Korean culture. Matod sa Cebu Korean Association nga dunay mga turistang Koreano ang ilang gipaabot nga muhugop sa maong kalihukan. Gipasabot ni Cebu Korean Association Vice President Joseph Shin nga ang maong festival usa sa mga pamaagi nga magkahiusa ang mga Pinoy ug mga Koreano. Gibanabanang mukabat na sa 25,000 ka mga Koreano ang ania sa Sugbo. Ang 4th Korean Festival mupasandayag sab og mga libreng Korean movie. Say next. Many tourists and then also many residents here. So I think the Cebu City Hall recommended to make the Korea Day. So we accepted, and then like what she said, the cultural exchanging and the better relationship, and then also friendship. So we are now making very well, I think. So the 20,000 objects including Korea. The winner for the Reporter of the Year for television category is Patricia Andrea Macaya. Congratulations! Congratulations, Andrea Patedia, Reporter of the Year for Television. Uban sa iyang istorya nga huwang sa panga, nga mao sa bidaog sa Investigative Story of the Year sa 3rd Cebu Media Excellence Awards. Happy kayo ang imong mga kapatid sa lain usab nga pasidungog nga imong naangkon. Ipadayon ang paghimo og istorya nga makapadasig ug makahatag og inspirasyon sa mga kapatid. Gitabangan og kulata kagabi ang usa ka 22 anyos nga lalaki kinsa miuwang sa grupo sa wa mailhing lalaki nga nangulata unta sa iyang igagaw. Ryan Sorote, Suginlimi. Gitabang sa mga paramedics ang 22 anyos nga si Joven Castro, taga Barangay Sambag 1 Dakbayan sa Sugbo, human gingong gitabangan og kulata pasado alas 9 kagabi. Kauban sa biktimang iyang igsuon nga si Geraldine Canahap, 15 anyos nga iyang gikuha sa Abeliana National High School. Uban usab nilang ilang igagaw nga si Joshua Takurda, diyan kalit silang gialirungan sa di mo minus unom ka wa mailing malalaki. Gingong gilamok-lamok sa malalaki si Takurda, mao nga giuwang kini ni Castro apan siya hinuon ang giatubang sa mga lalaki. Kanang hapon nagsiguro mo og uwang diri nga. Ana
ang ilang mga kumo na diri sa akong kamot niya. Mo to higda siya ni nanaga naman ang kuan nga kulata niyo. So gitabangan siya kulata eh? Oo. Kila ka tabang na kulata? Mo to lapas mga ito 5. Nakadagan si Takorda samtang gitabangan og kulata ang biktima o gitukmod hinungdan sa iyang samad sa ulo. May nalang kay dunay driver sa motor na nakareport sa pagpagulata sa barangay hall sa Kalubihan o nakadisponde dayon ang mga tanod. Apan wa na maabti sa mga tanod ang mga lalaki na nag-ihay og dagan paingon sa kulon. Nga matigdan nga nagkabubot prior sa ito. Wala jud ay kalit kayo pagka kuan jud tawag dito nga nagrambol. Puto ni naga ay tutuol ra naga ni pudong diri. Puto nakita na mo nga nakadugo mo nang amon lang gurdon dito. Wa makaila si kanhap sa mga mikulata sa iyang stepbrother. Nagtuo kini ngang iyang igagaw ni Takorda mo'y dunay atraso sa mga malalaki. Ryan Sorote, News 5. Gidinay sa tigpamaba sa Regional Highway Patrol Group nga drama ra ang nahitabong pagpamanhig sa ilang Chief Clearance Police Non-Commissioned Officer kagahapon sa buntag. Andrea Patenya, Suginlimi. Hugot nga gihimakak sa Public Information Officer sa Highway Patrol Group 7 nga si Police Inspector Charlie Reyes ang mga nanggawas nga obserbasyon nga daw drama ra ang suway nga pagpamanhig sa Chief Clearance Police Non-Commissioned Officer sa ilang buhatan nga si SPO2 Jose Marshall Donoso samtang nagmaneho kini siyang puti nga van sa may MJ Cuenco Avenue kagahapon sa buntag. Kahinumduman nga kagahapon sab sa buntag, gipasaka sa piskalya ang mga kaso batok sa mga pulis sa Highway Patrol Group nga responsable sa pag-ambush ug pagpatay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban. Dunay miingon nga questionable ang timing sa duha ka mga panghitabo ug basin nga drama ra ang suway nga pagpamanhig kang Donoso. Wala pa naman siyang binabanggit tungkol kung bakit siya may dalang baril. Nasa ano pa natin, nasa intelligence division pa natin, tinitiay pa siya. So, wala pa tayong information sa background? Wala pa. Kung mayroon na mamaya, pag may nakuha na kami, i-relay namin sa inyo. Dako ang pagtuo sa ilang tigpamaba, nga way kalabutan sa kaso ni Archival ang nahitabong pagpamanhig kang Donoso ug natripan lang yun kini sa tulo ka mga lalaki nga luwan sa motorsiklo. So, hindi naman siguro in connection doon sa mga previous na pangyayari. Hindi namin tinitingnan yung angle niya. Wala kaming ano doon. Kasi hindi naman siya involved sa pangyayari. Hindi naman siya na-charge. Hindi naman siya kasama doon. So, bakit naman malilimp yun doon? Diba? Hindi naman din po. Hindi naman. More on clearance lang siya. Hindi sensitive yung posisyon niya? Hindi naman sensitive yung position niya para pagbantaan siya ng ganon. Gipahimangnuan usa nila si Donoso nga magpabilin sa ilang headquarters alang sa iyang seguridad ug di paulion sa ila. Samtang pahimangno niini sa iyang mga kauban. Siyempre mag-iingat sila. Huwag sila lumalabas ng pasolo-solo. Huwag siyang masyadong mag-relax, magkumpiyansa. Kasi yung trabaho namin dito, hindi naman biro. Sa pagkakaroon, padayon pag-iimbestigar sa Mabolo Police ang motibo sa pagpamusil ug ang pag-ila sa mga suspect. Andrea Patenya, News 5. Himangno si Deputy Director for Operations Police Senior Superintendent Conrado Capa sa tanan nilang lower units batok sa pagtanom og ebidensya sa ilang mga drug operations. Andrea Patenya, Suginlimi. Miluwat sa maong pamahayag si Police Senior Superintendent Conrad Capa subay sa sunod-sunod nga mga reklamo sa mga kabanay sa mga dinakpan sa ilang pagpangronda nga matud pa, planted ra ang mga shabu nga nakumpiska gikan sa ilang mga panimay, hilabi na sa mga operasyon diin tinagsa o tagduha ra ka mga pakete ang mga sakmit. Nanawagan si Capa sa katong mga gustong moreklamo sa pagdangup kanila aron ilang maimbestigaran kung tinuod ba ang ilang mga aligasyon batok sa mga pulis. If they do that, if they plant evidence, then we will go after them. Even more. Hindi pwede yan. We will look into that. We will look into that. Mato di Capa, di angay ma-pressure ang mga station commander sa giawhag niya nga quota alang sa matag presinto nga makaserve og duha ka search warrants alang sa illegal drugs matag buwan. Iyang gipasabot nga encouragement ra kini og di mandatory, mao nga di nila angay pugson nga makapahigayon og operasyon di nang uban magplanting na lang og ebidensya aron makaabot sa quota. Wala naman kaming sanction sa kanila eh. Bakit sila matatakot? Bakit sila mapipressure? This isn't compliance, this is for their community. Wala kaming sanction. If you cannot perform, then we just, ano ba problema? Hindi naman namin sila i-relieve kung hindi sila makaano.
We will just ask them, what's the problem? Why can't you do that? Why is Station 1 did this? Why can't you? Bisan pa man sa maong kontrobersiya, gipasalig ni Kapa nga magpadayon gihapon ang ilang agresibong kampanya batok illegal nga drogas nga mao ilang gitumbok nga usa sa nag-unang rason sa mga krimen. Base sa tally sa PRO7 gikan Hulyo 1 hangtod Setyembre 25 karong tuiga, 40.6 million pesos na nga balor sa shabu ang ilang nasakmit nga dunay volume nga 3,447.91 grams. 901 na ka mga tawo ang ilang gipang aresto, sud sa 674 ka mga operasyon. Giingong wa pa nahuman ang gubat batok drogas sama sa kapulisan sa Cebu City Police Office nga mibutyag aduna pay siyam ka barangay sa Dakbayan nga pabiling grabe ang problema sa illegal drugs. Yes, this will go on. We will never stop. Andrea Patenia, News 5. Sa dili patahingpit Manamilit, Georgia, atong giawag ang mga kapatid nato sa barangay Basak sa Nicolas alang sa tambag ni Tony sa barangay. Libre ang maong tambag lan nga ihatag sa mga banggiitang manlalaban sa Radyo 5. Congratulations sa Andrea Patenya for winning the award. Mahugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Mosunod ang duwa sa Gilas, Pilipinas batok sa Qatar. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!